makatuo nganong gibuhat to bisan kung ngit-ngit sa dalan nabalan mo kong ngalan. Hello, good evening everyone. Di man kinahanglan imong gunit, di ko magabuhi imong sinsit, imo kong ibalingin gibuhat ang Mabungahong kagabihon mga igsoon, mag-start na tag live. And before we move on, before we proceed, ato i-share itong live igsoon. Unya, ayaw kalimot i-mention yung mga higala sa comment section. Ako po mag-share sa ko dire. Okay? Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo. Nindot kayo igsoon nga before ta mga tulog mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. Pastor Brad, may gabi ida nimo, may gabi isad Brad Jerry Opong Moda. Okay. Again, mag-share ako. Mabungahong Kristohan, mabungahon nimo dia pas. Brad, kumusta Brad? Imingaw di ko nimo. Shout out Aying Oronan. Asa man karon Brad? Nakas kong pagampo. Unsa may mga nasinati nimo mga unos Brad? Naagipon ko. No, sa imong pagampo na ako. Wala man ta magkita pero nakas mong pagampo Brad. Okay? Sa to'y uban rin nga pasensya na di kayo na ko ma watching from quiet. Keisha Ropenta Balad High. Anyway, again, ako sang i-share it. So, kamo sa diha. Amen. And then don't forget to type at followers at highlights, not everyone. But by the way, pasensya na dahil mo kay naay nakoy gisaaran mga mag-live ko ganang buntag niya. Unexpected man nga dito ko naka-live o gamay sa prisuhan. Kay kanilaging kabalo na mo igsoon nga kana bitaw mga piniriso na agi na sa akong dughan. Mao na nga this morning ituon mi sa Tubigon, nami grocery ginagmay. Kauban sa akong asawa niya, dugay man siya, mao akong ginala ko sa akong lab. Okay ra ba nimo nga mo bisita sa ako sa piniriso? Nya pag adto na ko didto, automatic man ta diha igsoon, ilado man ta diha no. Gracias sa Ginoo. So gitagaan kog opportunity sa atong mga higala nga pulis didto, no. Moto nga dito ko nag-live, mobo ragod. So, pasensya na wata ka live ganina. Kumusta? Dugay-dugay na dito, wala magkita ba? Gracias sa Ginoo Brad, nag-abante. Unya, kabalo ba ka Brad, nga daghan ng mga piniriso diri ron. Na diri. Sa tuang simbahan diri, no? Daghan. Na yung mga banggiitan diri Brad. No, wapa ka kailaning uban. Siguro kamahiong kagibag-o na sa Ginoo. Usa ka adlaw unta, magkita ta Brad, no? Okay? Basta naa sa akong prayer. Yeah. Wa man ko'y matabang ni mo Brad sa unsa man diha nga mga butang material pero sa pagampo naa ka. Okay, so again ako sa ni-share igsoon. Praise God. Hallelujah. Sensya na mga medyo pagaw-pagaw akong tingog pero okay raman eh kay nga na ba. Straight akong schedule igsoon. Gahapon nagwali ko og buntag og gikan ko sa police station kay schedule man gahapon no. Nagbible study ta sa police station and then after that mga oras lang nilabay sa police station alas 8 ko. Nya pag alas 10 nagwali na po ko dire sa night service and then pagkahapon nagwali na po ko muna nga gipagaw-pagaw ko gamay pero okay ra man. Gracias sa Ginoo. So again ako sa ni i-share igsoon kamo sa diha. Praise God. Gidasok sa imong ulo ni dahil hamilin mo ang dugo matag sa madlabot sa lawas mo kahapon
Anyway, igsoon, ako nag-ampo og nag-deklarar sa ngalan ni Jesus nga kamo nga naa karon diha igsoon nananaw namo sa maayong kahimtang, good health, labaw sa tanan do almost Ginoo igsoon. Praise God. So, done sharing mga igsoon. Pastor, may gabi pwede na ako papil sa imong prayer akong amigo si Jojo Baasol, nagsuffer siya sa iyang kidney failure. Karon pastor, ginadialysis siya. Unya, grabe iyang diabetes. Okay. From Brother Restauro of Davao. Sige, Brad. Dili lang diri, Brad, ha, pero akong i-appeal sa akong personal prayer. Mas maayo ni Brad niya sa akong personal nga pag-ampo kay matutukan ako ayo, no? Sige, atong i-ampo na, Brad. Tabangan na to atong hangyo ng Ginoo. Way imposible sa Ginoo. Praise God. So again, manakog share igsoon. Praise God. So, again, kumusta mo daig soon, and shout out sa tanan nga mga subscribers ani nga page, no, sama ni Gracie Saldavia, one of our subscribers, naka-green ang heart. Unya, tanang mga followers, mga bago new followers, welcome kayo mo ani nga page, and to all of our followers nga nag-encourage or nag-invite sa inyong friends and loved ones to follow our page, thank you so much. And sa wala sad kabalo sa atong new YouTube channel, nasad sa link ani nga caption. Okay, naa di atong YouTube channel, free to subscribe ra igsoon, no? And then tanang mga seaman diha, mga OFW naka-permanent resident na sa lain-laing kanasuran, shout out ninyong tanan. Okay, mayong gabi, pastor, watching from Panglao, Felix Dapar Lumod. Chat ako. Thank you, Brad. Okay, may gabi, pastor, from Raquel Lagare. Okay, og akong shout out ang tanang piniriso as always. Di ko kalimot, di gid ko pwede nga mag-start sa to ang mensahe igsoon kung dili na ko ma-shout out ang mga piniriso. Kay as what I have said igsoon, sa ginaingon ko na duol sa dughan ako sila. Daghan gilabay ang isyu nako nga mangwarta ko, pero naaba ko'y unsa may makuha nako sa piniriso. Kabantay mo. Pero sige sila hapak nako, mangwarta ko nako. Grasya sa Ginoo igsoon. Dili sad ko giingon nga maepektibo, himaya sa Ginoo lang nga instrumento sa Ginoo. Kung kwarta akong motibo, kaya ako na ning gibalik-balik. Kung ang usa ka magwawali ang iyang utok kwarta, no? Kung nagsali ko kwarta or nag-apas o kwarta, di na siya gamiton. No? Way epekto, way bunga na. Kabalo na ba yung maigsoon nga kani nga page na to, daghan kayo nahitabo nga milagro. Sama sa akong gi-share ni aging adlaw, no? Ug naadiri karon nagtan-aw sa tong live, magtan-aw gina siya. Diba? Ni last live na to igsoon ako gi-share ninyo nga naay igsoon na to followers nga nasa from Luzon. Dili na ko i-mention niya. Taod-taod na siya nga naga-bedridden ba, no? Naghigda sa dugayng panahon niya. Ang himo sa iyang anak, magsigira siya paminaw sa atong live. No, iyang iset ang iyang cellphone, I don't know kung sa YouTube or sa kuan, basta iset daw niya. Nag-chat siya na ako mga igsoon. No? Dili lang na ako pwede i-screenshot diri kay ako araman na siyang gitaguan pod kay abi pa lang ato ang ipasigarbo, no, pero gusto lang nako ipahibalo ninyo igsoon nga ang Ginoo dili basta-basta mo gamit epektibo kung ang nagwali naong og kwarta. No, so everyday daw sige siya paminaw niya, nakurat ang katong igsuon na to lalaki ba nga ang iyang papa mubarog na kuno niya, nagkabat-kabat na bisag naghigda, no? So naa daw milagro unya nga nahitabo kuno. So wala may ato na, no? Ang Ginoo may moayo igsuon, no? Instrumento ratan mo na igsuon nga gi-encourage ta mo nga i-mention ninyong mga higala sa comment section. Ang uban kay nakoy nabantayan nga naigi-mention ninyo nga ihahata katawaan ta siguro gi-persecute ta, pero anad ta na igsoon, no? Kinaon na nako igsoon ang lutos. 12 years kapin ako igsoon nga nagwali. Way back nag-start ko 2012, no? Unya grabe ang paglutos, kinaon na nako, nakubla na ko na igsoon mo nang anad ta na. So sanay na ta igsoon nga usahay magwali ta ihahata.
Pero kabantay mo katong nay naghubo-hubo, dili ilab pa. 'Di ba? I-share pa, i-heart pa, something ana, pero ilahapon na igsoon basta padayon ta. So again, akong gi-shout out mga piniriso, okay? Ang Lombia City Jail sa Cagayan, akong shout out akong brad si Brad Ungas, ang mayor diha. Unya mga brad na ko diha nya tanan-tanan. Medina Municipal Jail, si Brad Eljon akong gi-shout out nga naa didto usa sa hinungdan nga nakasulod ko didto. Excuse me. Actually, dili unta ko kasulod dito igsuon kay wala ko ilhi nila. Pero grasya sa Ginoo tungod kay naa ko kaila ito nga brad nako sa SEA. Skip Throne in Arms. So maunang nakasulod ko dito. Nya nakawali ko dito sa mga piniriso, no. Ang uban dito mga piniriso, mga igsoon na to, mga Muslim, nakawali ko dito igsoon niya. And then shout out nako ang Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out nako si Brad Aris, si Brad Range 999. Si Brad Kenneth nga naa karon sa bahay ni Kuya nga temporary siya nga nakagawas, nakasuroy di sa atong church, nakatestimony. Nga napamanto siya ilas nga kaso mao to nga iyang giserbisyuhan karon. Shout out Brad Kenneth, Brad Aris, mga brad ako diha, long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Shout out ako, I just want to say kumusta o niya, shout out to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Different chapters, different council, ug sa GS na mo diri si Brad Mark Dabon diri sa Clarin, sa Ro Alpha chapter, tanan Skip Throne in Arms, no. Shout out mga brad. Ako na gyud ning ibalik-balik nga kita ra gyoy fraternity nga nagsinggit og long live, pero sultian ta mo og prangkahan ta mo kanunay walay long live mahitabo kung walay Ginoo. So para sigurado ang long live, long life, magpuyo ta nga taas nining kalibutan na ipataas na to ang ngalan sa Ginoo. Maglakaw ta nga naay kahadlok sa Ginoo. Amen mga brad. Shout out ta ng mga jail officer, mga warden diha na mga higala nako sa BFP, Bureau of Fire Protection, and akong shout out ta ng mga security guard, Armed Forces of the Philippines, no. So naapod tay basher igsoon nga kanang ang uban ba pero wala na ko gi ako ara pud siyang girespeto, pero gibasta sa nay ubang basher na to nga sadly kanang naasad sila sa government, pero daghan sa tag followers nga nasa government, public servant, pero ako ra sana silang gisabot, no. Kay usahay nga hinungdan igsoon nga di ta mo respeto og laing pagtuo or relihiyon tungod kay ang ato manggong mindset kana bitong nagapos ta sa relihiyon. Once ang usa ka tawo gapos sa relihiyon, mao nang ibas niya ang di pareha nagrelihiyon. Pero kung usa ka tawo kana bitong ang iyang unahuna Ginoo unya, para niya way laing makaluwas niya si Kristo ra, mao nang open siya, kamao siya mo respeto. Pero ang uban mubas gud sila tungod kay nagapos sa relihiyon na kaingon, no, not knowing at the end of the day, no, matubang tas Ginoo, dili ka mo ingon nga Ginoo di ara ko Ginoo mao ni akong relihiyon, luwas ako, no. Ikaw gang Ginoo may makaluwas ison imong relasyon ni Kristo. Kay dili tanang daghang aktibo og relihiyon or badlungon, daghang aktibo ron relihiyon na ikabit, daghang aktibo silang relihiyon pero mga lulong sa makadaot nga bisyo, daghang aktibo sa relihiyon di panalangin sa ilang pamilya, daghang aktibo sa relihiyon lipaton lang ilang asawa, ilang bana. In other words, dili relihiyon makabag-o, Jesus Christ lang. Mao na nga akong gituboy karon ang Ginoo igsoon. Amen. Okay, so shout out nako of course tanang kapulisan, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Akong shout out sila si Police Lieutenant Colonel, sila si Chief Newes, Chief Batuan, ako among mga hepe dire igsoon. And among hepe sa Clarin nga buutan kayo, si Chief Amba. So tanang mga hepe nga amigo nako, dili lang ta mo i-mention na kay daghan kayo mo, no, kay bawo na mo, no. Love you og namo sa prayer. So aron madali ni igsoon kay para di sad kay kudugay matug ba aron i-rest atong boys, no. Mayo man na, no. And manano tanano Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw. Okay? So, let's pray. Atong i-welcome presensya Ginoo igsoon, kabalo na mo nga dili ginato ni sugdan ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kung wala ta nakaampo. So, atong i-welcome ang Holy Spirit kay kung kita ray mag-interpret sa Bible, dili ta kasabot. Okay? So, let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this evening. Thank you so much, Lord,
for the blessed opportunity, the great privilege that you have given to us tonight. Salamat kay Ginoo. Not all the time that we have an opportunity to listen to your word. But Lord, thank you so much for this chance, opportunity, higayon, Ginoo, imong gihatag ka namo. Lord God, niningtak na daghang mga tao nga ganahan maminaw sa imong pulong, apan dili sila kapaminaw or wala sila higayon maminaw. Apan kami nining kagabhion gitagaan imong higayon. Salamat kay Lord God. So niningtak na Lord God, gi-welcome ka namo sa mong pagabuhaton. We invite your presence, we invite the power of your Holy Spirit. And before we proceed, susiya mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naay mga butang sa mong kasing-kasing karon, Ginoo, nga wala ka nalipay, wala mi makabantay, pasaylua kami, Ginoo. Kaya nasayod kami tungod kay tao lamang mi, Lord God. We are not perfect like you. And because of our imperfection, sometimes magtuo mi nga sakto mi apan sayop day mi. So Lord, pasaylua mi. Hinluwi among kasing-kasing, andama among panudlanan nga espirituhanon, Ginoo. Aron among masalod, madawat ang espirituhanong panalangin ngayong ibubo ka namo tonight. Lord, i-bless tanang viewers karon, Lord God. Bisan asa silang dapita karon, Ginoo, around the world, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kutob sa makadungog, makakita, maabtan ani nga live, bisan pa man ang mag-replay, Ginoo, panalangin ni, Ginoo. I-bless, Lord God. Ipabati imong gahom, imong presensya sa tanan nga namati karon. And as we listen to your word this evening, give us a humble heart, teachable heart, willing to accept correction, and of course, most of all, doers of your word, obedient to your words, because at the end of the day, ang imong panalanginan ang katong ning sunod sa imong pulong. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon, matinumanon sa imong sugo. Tagay mi kaalam usab nga langit nun, Ginoo. And tonight, Lord, wala mi laing giisa gipataas dili relihiyon, dili ngalan sa pastor, pundok, simbahan, sekta, any groups or denomination, but the only name that we glorify tonight is the name of Jesus Christ. Ikaw lamang among giisa karon, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Ang nabiling panahon, Lord, among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. And love, gaya ko ng tubig, be. This time we have 132 viewers, and shout out to 180,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Hindi ito nainit, no? Wala, no? And this time 130 plus viewers. Thank you so much. And again, a fruitful evening, everyone. Musta yung adlaw karon? No? And nindot igsoon before ta mo pahulay, mga tulog, mamati ta sa pulong sa Ginoo. PM pastor na panalanginan mi sa word of God. PM. Okay. Himaya sa Ginoo igsoon, praying and declaring nga makabisit ka diri sa Gingoog City, pastor. Actually, igsoon daghan nagsigi og kanang kuan ako taga Gingoog. Kay nakabisit na ka sa Medina Jail, duol ra kayo ang Gingoog. Oh yes, duol ra bitaw. Ningagi man ta nila, no? Gingoog, naabot mi diri igsoon, naglaro-laro man gud mi, gisuroy mi ba sa katong followers na pud nato nga taga sa Cagayan. So nakalabay mi aning Gingoog, no? So hopefully itugot sa Ginoo igsoon. Dali ra kay na igsoon maabot diha, basta i-provide lang na ni Lord tanan na lupad talargo da igsoon. Duol ra man gud ni kay namay barko from Bohol to Cagayan ditso. So ini kabuntag abot na. Praise God. Okay, thank you igsoon. Praise God. Si Chris Lan or Chris Ayan, so na. Thank you, Brad. Okay, so og may gabi isa diha Brad Jojo Alisaka, our means president. Thank you, Brad. Abanti ta, Brad. Guwapo kay niya mo aning bahista, pukon. Salamat sa Ginoo. Okay? So this time we have 158 viewers, and let's start na. Okay? Bunala na nato ni igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? Salamat pastor sa imong wali noong nakaraan akong i-share sa among midweek service. Okay, glory to God. Sister Miguela Tangpos. Okay. Duol ra na ila Joel ang Gingoog. Si Joel. Ay, ila Manoy. Si Uncle mo din Uncle Samuel Dumanon, Uncle B. Ito ni Uncle Sammy.
So ako aning angkol ni tanaw nga retired police officer. Okay? So in God's time igsoon maabot ra ta diha igsoon kay ako mura ra man kog hangin ani kung asa dalhon sa Ginoo ba. Sa asa ta kay basta para sa mayaan sa Ginoo igsoon wala tay balibaran. Okay? May gabi pastor watching from Pagadian City. Tagang kay taga Mindanao diri nga mga followers and viewers nato no. Channel sila, okay? So let's start igsoon. Okay? Uban, wala kabantay ba? Ibingaw ko ninyo. Uy, Brad! Jomar Corsiga from Mabini. Abante, Brad. Shout out, Brad Pastor. Salamat. Nakaapas pa jud ay ko sa imuhang pag-live. Okay? Sige, jud daw nag-chat na ko. Kanus ako mag-live. Magsige atang. Daghan ni sila. O katong taga Davao. Katong si Brother Restauro. Sige, chat. Daghan ni sila. Good evening and thank you for typing at highlighted at followers Sister Jella, one of our subscriber. Okay. Always ko naminaw kay makabless kayo Pastor James from Love Chabet. Himaya sa Ginoo igsoon. Mayong hapon Pastor watching from Agusan del Sur po. Angel Martinez. Okay. So mag-start na tayo igsoon. Okay. So mamalandong ta karon sa pulong sa Ginoo igsoon sa gisulat ni Haring David sa Salmo. Salmo Kapitulo 18, versikulo 27. Simple ra kay nga bersikulo igsoon. Pero ato ni siyang palawman, palapdan igsoon. Kubkubo na tugayo igsoon. Praise God. Hallelujah. Salmo 18, 27. Ako na yung shout out ako ang sister sa San Remigio. Si Sham. Shalom. Og si Brad Radi nga sigig aktang og live na to. And of course, my brother nga nasa Cagayan si Sam. Okay. Salmo mday po niyo. Salmo doy nga na to. So akong brother igso nga nasa Cagayan ang nga niya is Salmer. Okay. Kanya Salmo yung angga yung Facebook Salmo. Okay. George. Okay. Salmo 18:27. Again, Salmo Kapitulo 18 versikulo 27. Nagingon diri ang pulong sa Ginoo igsoon. Luwason mo ang mga mapaubsanon. Apan ipaubos mo ang mapahitason. Again, according to King David in the book of Psalm, chapter 18, verse 27. Ingon dire, luwason mo ang mapaubsanon. Apan ipaubos mo ang mapahitason. Okay, ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknaas kagabhion mga igsoon. Gipahinumduman ta sa Ginoo aning pagpaubos o pagpataas. Okay? What? O, pwede ra. Okay. Asag di lang. Okay. So, kung anak nananghid pa, pwede ba kuno sila maglawag og ero? Kaya mong bulldog diring duha ka buok, inig kakitag law, magsagit-sagit niyo saba. Okay ra. Praise God. So, again, igsoon, gipahinumduman ta, karon igsoon sa pulong sa Ginoo. Aning duha ka attitude nga bali-bali ba no kaning contradict sila sa usag-usa or opposite. Ang una kaning mapaubsanon and ang ikaduha kaning mapahitason. Ning ingon diri mga igsoon ang balaang kasulatan nga luwason mo ang mapaubsanon no. Ang mapaubsanon igsoon kanang humility, humble no. Ang pagpaubos igsoon naay benepisyo. Unsay benepisyo pastor luwason? In other words, igsoon, kung ikaw, kita nga Kristohanon, nga naglakaw, subay sa kabubuton sa Ginoo, kabalo ko igsoon, kaning pagpangalagad sa Ginoo, mahagit ta. Mahagit atong pagpaubos. Kay dagang higayon, igsoon, na dagang sitwasyon, nga hagiton ta siyawa. Hagiton tas demonyo, hagiton tas panuway igsoon. Biklon ta bisag wala tay sala igsoon no. Himo-himuan tag istorya, gama-gamaan tag isyo, pasanginlan ka, isyuhan kang nangwarta, isyuhan kang mauni, bla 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 daghan kay ilabay nila nato nga sakit nga istorya igsoon. No? Apan maon ibutang sa atong nahunaw kasing-kasing igsoon, pagpaubos. Kay ngano man matud pa sa atong gibasa karon nga pulong sa Ginoo. Kung kamaot ta mo paubos, kandidato ta nga luwason sa Ginoo. Unsay luwason, pastor? Luwason ta tanan natong buhaton. Luwason it means mga igsoon sa atong mga panginahanglan tabangan ta sa Ginoo. Luwason ta.
Natay mga problema, luwason ta sa Ginoo. Sa panahon nga tabangunon kay ta, luwason ta sa Ginoo. Sa panahon igsuon nga walang-wala ta, luwason ta sa Ginoo. Gikan sa kawalag doon, gikan sa crisis igsuon. Mugamit siya og any instrument igsuon just to provide our needs, no? Ngano man kana kung mapainobsanon ta. Kana igsuon kung naglakaw ta nining kalibutan nga we always possess humility igsuon in everything we do. Labi na kung natay mga achievements, natay kalampusan, kadaugan, kalambuan, kauswagan, pag-asenso, igsuon, pabilin nga atong tiil, nagtunob sa yuta. What I mean is that, pabilin nga dili ta mausab, dili mo dako atong ulo, no? Paubos ta kanuna, igsuon. Giaway ta, gihilabtan ta, igsuon, no? Paubos lang gihapon ta, igsuon. Kaya nga naman, ang saad sa Ginoo, katong mga mapaubsanon, mapainubsanon, igsuon, luwason sa Ginoo. In other words, bantayan ta sa Ginoo. In other words, in everything we do, naay favor ni Lord. Why? Because we walk with humility. Tungod kay nagpaubos ta. Mao na igsuon to all of the viewers right now. Bahalag daog-daogon ta sa mga tao sa itong palibot. Kay of course, kita nga ning sunod ni Jesus igsoon according to Hebrews 12:1. Gilibutan tagbagang pundok sa mga saksi, mga marites, mga hilabtanon, mga chismoso ug chismosa, mga kanabitaw manlulutos, biklon ka, pakawawan, tamayon ta igsuon. Pero di na to kalimtan, paubos lang ta. Kay the more we humble ourselves, the more ang favor ni Lord iyang ibubo nato. The more His goodness and mercy will always follow after us. The more His blessing, His miracle, igsoon, iyang ibubo nato. Ano man, mapainubsanon ta. Ang mapainubsanon, igsoon, kandidato nga luwason sa Ginoo. Sa to pa mga igsoon, kay luwason man ta sa Ginoo. Kaning atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, bisag unsa ang atong masugatan nga mga problema na ay solusyon. Kay luwason man ta sa Ginoo. Di ta pasagdan sa Ginoo. Kay saad niya, ang mga mapainobsanon, luwason niya. Amen? Saad sa Ginoo. Even me, igsoon, na-experience na ako how many times in my life. Sa akong pagsunod sa Ginoo, di ilalim, igsoon. Kay biblically, no? Naging ko ng balaan, kasulatan, kinsa tong nagtinguha nga magkinabuhing Diyos nun, diha kang Kristo, pagalutuson. And then, ingon si Jesus, nag-warn na natudaan igsoon nga, kung gusto mong musubay sa dalan, padulong sa kinabuhing walay katapusan, kung gusto mo musubay sa dalan nga, langit jud ang ending, subay sa sigpit, lisod igsoon, lisod, dili lalim. Ang dalan nga subayon sa mga anak sa Dios igsoon, mga followers ni Jesus Christ, dangog kayo. Daghag tentasyon. Sa journey na to, padulong sa kinabuhing dayon igsoon, daghang iro mo paghot na to. Aw, daghan, no? Nya usahay igsoon, di kalikayan alingugmugan ka imong entertainon ang mga iro, no? Mao nang madelay nya, mao nang masakitan ka usahay igsoon, basta something nga na igsoon na madistract ta ba. Pero mao lagi na igsoon ang akong ikadasig ninyo is Hebrews 12:2 sad, focus lang ta sa Ginoo. Tutok atong mata sa Ginoo nga may atong mag-uugmad sa pagtuog siya atong gilagaran igsoon. Amen. Paubos ta bisag sakit na kaayo. Labi na parihan namo, labi na nainananaw karon mga former drug dependent. Kami igsoon nga parihan namo nga maniagi og adik-adik. Ning agi og kabarumbado, ning agi og kamaldito. Lisod igsoon namo nga mopaubos. Apan tungod sa grasya sa Ginoo ug sa bunga sa Espiritu Santo nga mao ang self-control, makaya na mo pagpaubos, bisag lami na kayo sulngon. Ako igsoon, dili ko basta-basta mo paubos igsoon, grabe, kay garbo, nga, kanilaging ngagitag kamal dito, pero grasya rin sa Ginoo. Ano man, sa diyang ako ning na-meet siya nga verse igsoon nga, once magpaubos data, ang kamot sa Ginoo, kanunay nagpandong na to, nagduol. Ang pabor sa Ginoo, kanunay duol na to kung magpaubos ta. Kay saad sa Ginoo nga iyang luwason. Kabalo na ba ita nga nagkalisod ang panahon karon. Grabe ang krisis igsoon. Katalagman ay bagyo ning agi. Karon di ba bagyo? Tanaw kong news ganina igsoon, daghan man patay. Kami diri sa Visayas igsoon sa Bohol. Init kayo ganina, piting inita ning lakaw, naglambad pa kung init kayo. Pero
Na kurat ko igsoon pagtan-aw ko sa news ganina nga somewhere in the Philippines igsoon naamday bagyo nga ning saka ang nangamatay no nay baka no nay katalagman nay mga krisis igsoon no. Grabe ang krisis igsoon kay wa biya natuman ang 20 kilo sa bugas bitaw. Daghan kay mga pangitabo ron sa kalibutan karon nowadays nga lisod gipit. Pero kung maglakaw ta nga mapainobsanon ang Ginoo dili mo pakya sa iyang saad niya luwason ta niya. Amen. In other words, ang tao, ang Kristohanon nga mapainobsanon, naa joy kasiguraduhan ang ilang kinabuhi. Ang ilang kinabuhi igsoon secured kanunay. Ngano man, kay ang Ginoo naaman kanunay nag-atiman, nagpangga, nagamping, nagtagbo sa tong panginahanglan. Kay saad man na niya lisod po kayo ug mamakak ang Ginoo. Iyang pulong mismo nag-ingon. Ang balahang kasulatan nag-ingon igsoon, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Ginoo mobarog gyud na. Gibungat man ri sa Salmo igsoon, the word of God. Kabalo na mayata sa John 1:1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kani mismo atong gipamalandungan karon, ang Dios ni mismo. Iya kinimbala ang pulong ug wan siya musulti, madugay man o madali, matuman gyud kini. Mingsaad siya nga kung ang iyang mga kanakan, iyang mga katawhan maglakaw nga magpaubos, mapainobsanon, luwason ta niya kanunay. Amen. Nindot kayo ang benepisyo sa diyang mapainobsanon ta. Pero ang sunod nga linya maupod, kuya upod, apan ipaubos mo ang mapaytason. Apan kadtong mga mapaytason, mga garbuso, hambugiro, hambugira igsoon. Kadtong mga hangin kay mong istorya or bagyo day kay igsoon. Kadtong mga bulala kay igsoon, mga hambugiro, basta kadtong mga garbuso igsoon, kadtong mga tao nga mapaytason igsoon. Di mo angay nga naa sa ubos igsoon. Sige ingon dire, ingon sa balaang kasulatan igsoon. Ipaubos sa Ginoo, apan ipaubos mo ang mapaytason. Sa ato ba mga igsoon, ang mga tao nga mapaytason bisag unsaon nila paningkamot, di gyud sila mapromote, ipaubos gyud. Ang taong mapaytason bisag unsaon niya paningkamot igsoon, bisag maayo pa niyang gibot pero yang kasing-kasing nagpataas siya, naigarbo igsoon, nakita nas Ginoo. So kung ang usa ka tawo mapaytason siyang kagalingon, ang iyang pagpaningkamot kawang lamang, way padulngan kay ipaubos, ihagbong siya sa Ginoo. Amen. Maunay gitawag og consequence sa mga mapaytason. No? Grabe ang kahambugiro garbo, ilang gipasikdagan bitaw kayo igsuon nga nay mga testimonya na nga ako gyud naka-observe ko na ako yung mga nakitaan nga grabe kay sila ka proud sa ilang achievement ug sa ilang mga naangkon na sila'y mga kabtangan, properties, mga material nga butang, nindot kayo sakinan, nindot kayo materially ni uswag sila, financially stable. Pero ning abot ang pila ka katuigan na bankrupt sila, matod pa sa kadaghanan na pobre o kalit nga no man ning dako mang because it's biblical. Ang mapaytas-on ipaubos sa Ginoo. Ang magpaytas-on igsoon ipaubos sa Ginoo. Even in New Testament gisulti na dito igsoon. Ang magpataas ipaubos, ang magpaubos ipataas. Bali-bali ra na siya. Amen. So delikado ning mapaytas-on. Mao na igsoon ako ikadasig ninyo nga itugot gani sa Ginoo nga mapromote ta. Itugot sa Ginoo nga muuswag ta, muusenso ta. Itugot sa Ginoo igsoon nga i-level up bitaw ta, no? Ipaangat og kinabuhi ba? Ayaw gid in town or dili gid ta magpasigarbo. Kay in the first place walay atoa. Ni angat atong kinabuhi, gipromote ta sa Ginoo, gipiyalan ta sa Ginoo og sakyanan nga nindot kayo, balay nga tag million or millions of properties, and gipiyalan ta sa Ginoo og mga dagkong butang, financially stable na ta, ato yung timan-an igsuon nga walay atoa. The moment nga atong i-realize nga walay ato igsuon, maglisod ta og panghambog ana. Kay ngano man atong hunahuna is walay ato, gipiyal rin sa Ginoo. Mao na nga kanang di kita mausab atong kinaiya pabilin tang magpaubos igsoon, no? And kay ngano man kung ato ang ibalik tong akong gi-reference igsoon sa New Testament nga ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos, the more ta nga muangat bitaw, and then dili ta magpagarbo, kung dili magpaubos ta, the more pagid ta i-bless ni Lord, ipaangat.
Ako na ning gibalik-balik igsoon, kung makita sa Ginoo nga kapiyalan ka sa gamay, piyalan ka sa dako. Kung makita pud sa Ginoo nga piyalan ka sa dako, piyalan na pud ka og lain-lain na mas dako na pud ana na siya. Pataas ta igsoon, no? Mao ni akong ikabilin igsoon. Unsa may maabot nimo sa imong kinabuhi, achievements tanan igsoon. Kinahanglan nga wala tay angay ipasigarbo. Kung na may ipasigarbo si Lord, ako igsoon, Lord to God. O gini akong gibantayan kanunay. Everyday nagsigog ampo gid kada adlaw gid ko, Lord God. Akong iampo igsoon nga pinaka dili na ko malimtan kada adlaw aside ninyo mga followers. Kani, Lord God, tagaay ko kaalam. Nga langit nun, tagaay ko og I pray for more anointing and kay ba mag-unsa sunod, humble heart. Kanang tulo di na mawa kada adlaw igsoon, naminaw na si Lord. Kada adlaw akong i-pray wisdom. Okay? Unya kanang dihog, anointing. Importante man ang anointing igsoon, ngano man. So kung sa kamayo ni mamawali, wa kay dihog, way epekto na. Anointing, and then ang ikatulo is humble heart. Kay yes, ang uban mingon sila nga gigamit daw ko sa Ginoo, no. Daghang kay na bless ka si Pastor James mauni, gigamit labi na sa mga kriminal na siya daghang disciples sa mga ex-convict, mga hitman, mga drug lord. Yes, gigamit ko ni Lord. Instrumento lang ko niya, ang tinuod si Lord ang mahisa. Mao na nga everyday akong anad akong kaugalingon nga kana bitong si Lord jud ang mataas, walay ako. Mao ni akong sekreto igsoon. Siguro glory to God lang jud, himaya sa Ginoo. Dili mo abot og 12 years kapin ang ministry nga gipiyal ni Lord kung nindako akong ulo. Kita man siguro mo nang usahay akong i-post igsoon kaning bungbong na mo dari puno na kay nig mga certificate of appreciation, daghan puno kayo niya. Ang uban pagidani igsoon is dem to'y bagyong udit na nga basa. So, tidaghana ni kaini. Pila ni ka, 60, 70, or almost 100. No? So, mutan na ako na igsoon. Ako yung hinumduman na Ginoo, Lord, grabe, tungod ni Nemo. Why ako, no? So, kaya nga naman, akong gikuptan yun igsoon nga once ang tao, ang alagad sa Ginoo, magsugod na gali na siya o garbo, mupataas, wa jud siya laing padulungan, ubos. Ibalik siya sa agi. Apan sa dihang kamauta mo pa ubos igsoon, bisan ta bisag angat na ta kayo, but still we remain humble. No. In the sight of God igsoon, the more pagid ta ipaangat sa Ginoo. No? Og dili pud ta ipaubos sa Ginoo, ubos na matadahan na something ana, no. So nindot igsoon, mao ni atong timan-an igsoon, no. Kay ang atong gisgutan karon duha man ka kinaiya kaning pagpaubos o pagpataas. Ako igsoon daghan kayo mga sakit nga istorya na dunggan kay bawo nang baya mo, no, nga daghan kay kog buzzers igsoon, pero praise God mas daghan pa jud atong followers kay pila ra man ang mubas na to dire tag pinakadaghan siguro 5 o no, pero atong followers 180,000, daghan kayo, wala ra ka pila ra ka porsyento na igsoon, no. So mao na nga akong gipaningkamutan nga ma-maintain ako nang gitawag og humble heart igsoon. Mao ra ginay puhunan og timan igsoon, no. Kay lisod igsoon, no? Daghang mga gigamit sa Ginoo, daghang gipaangat sa Ginoo, daghang kwartahan, mga dato ni balik sa ilang agi karon ngano man ning dako ang nagpagarbo. Nakalimot sila nga ang tanan gipiyal ras Ginoo. Sa akong nabantayan igsoon na obserbaran ni ani man sometimes kung makita ni Lord nga iyang anak ning garbo na, iyang kuhaon tong iyang gipiyal ngano man aron ma-realize nato nga walay ato igo ra tagipiyalan ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo. Amen. Ako igsoon daghan kay ning daot nako, ning lutos mao ni ako muhilak ra ko, Lord. Lamia tuon sa bahay ni Ginoo, katuod ra ba ko sa bahay ni pero wala lang. No, akong gipili nga magpaubos igsoon unya. Kasi sila grabe hambog kayo, pero ako nabantayan is gipaubos sila sa Ginoo. Daghan kog naobserbaran nga grabe, murag hambog kay sila ba, nag-lockdown ko nila. Yes, daghan, di man iingon, igsoon nga kon, yes, tinuon ning nahitabo na ko, bag-o ba ko nahimong alagad sa Ginoo, igsoon, gi-lockdown ko. Kinsa ra ko na ko, bata pa kay ko. Huwa sila kay bawang, 40 anyos na ko, ron tiguang na ko. Basta, no, bata pa ko nag-start, mag-preach when I was 28 years old. Yeah, 28, 29. Yeah.
gadala na kong mga tao niya, mao lagi na daghang kay ning bato nako. Nakaminos igsoon kay bata pa ko niya, siguro sila idadidara na ba? Una pa nako, bag-o pa ko. Nalimot sila nga kaning pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Daghang nauna nga nawahi, nya daghang nawahi nga nauna. Ang pagpangalagad sa Ginoo dili ni paunhanay igsoon, palahutayay ni. Wala ni pabataay o patigulangay. Kay daghang mga tigulang nang alagad sa Ginoo bata pa spiritually, kay di man patudlo. Pero daghang mga bata pa nga alagad sa Ginoo, dali ra ni hamtong kay magpatudlo man. Mudawat man og correction, di man musukol, no? So daghan kay sakit nga akong nadungog igsoon, pero ginsulto ko. Kay siguro kinsa ra gud ta. Ang akong mas gipili na ako magpaubos igsoon, muhilak. Atong time wala pa ko asawa. Hindi na ko asawa igsoon, maura gyapon daghang manginsulto ana bitaw. And then pila ka mga adlaw igsoon, bulan, tuig, na-realize na ko nga gianamanam ko og pataas sa Ginoo. O katong nanginsulto na mo, makaluluoy kayo karon. As in, giubos sa Ginoo. Why it's biblical? Ang magpataas, ipaubos. Apan ang katong magpaubos, igsoon ipataas. So, ang akong ikadasig ninyo tanang to all of the viewers right now, almost 200. Okay. Unsa man ang mga usay, makasdawat ta ba, makasinati tag sakit kaayo, or unsa man anything, any situation nga mahagit bitaw tatong pagbati, pili ang pagpaubos igsoon. Again, pili ang pagpaubos. Ngano man, kay diha sa pagpaubos, unsa to gingon ganyan, luwason ta sa Ginoo. Amen. The more we walk with humility, the more we humble ourselves, the more we attracts God's favor. The more ta magpaubos igsoon. Okay, again, the more we humble ourselves before God, the more we attracts His blessing, His favor, His miracles. The more nato gi-attract ang iyang kamot nga muluwas nato. Basta magpaubos ta. Amen. Apan kadtong mapahitason igsoon, di ba? Ang kadtong mapahitason unsa gingon dire? Ang mapahitason ipaubos sa Ginoo. Maoro na. Walay laing padulngan ang mapahitason ipaubos. Ipaubos mga igsoon, it means pakaulawan sa Ginoo. Ipaubos igsoon, it means igsoon dalhon sa malaglag sila igsoon, no? Talaglagan, ipaubos na. Mabangkrap igsoon. Miserable ang kinabuhi, ipaubos na, no? Makaluluoy, ipaubos na. Ngano man, kinidako mang ulo, nagpataas man. Mao na igsoon nga mao gini atong bantayanan sa kanunay. In our daily walk with God, sa diyang nagsunod ta sa Ginoo igsoon. Unsa man ang atong maabtan igsoon. Unsa man ang atong madawat igsoon nga mga dagkong butang ayaw gyud taon pagarbo. Timan igsoon walay ato ang tanan gipiyal sa Ginoo igsoon, bisag bright patak ayo igsoon pwede na dili itugot sa Ginoo. Apan gitugot sa Ginoo nga panalanginan ta, pauswagon ta, pasinsuhon ta tungod kay kanang maybe ang ayan ta nya nagpaubos ta, deserving ta, no? Pero dili ginaingon tungod sa atong paningkamot. Kay pwede nga maningkamot tag maayo kayod kalabaw, pero at the end of the day dili gyapon na itugot sa Ginoo. Mao na igsuon nga tanan nga mga maangko na to, ayaw jud kalimot ang imong tiil itungtong gyapon sa yuta. What I mean is remain humble. Amen. The more ta magpaubos igsuon, mas piyalan pa ta og dagko sa Ginoo. Kaysa dihang magpaubos ta igsuon, walay chance nga ipaubos ta kay ubos naman tadaan. Kabantay mo nang dali ra mahiubos, sige mo gunag pataas. Daghang kayong Kristohanon igsuon nga mahiubos dayon kay siganahan man sig pataas. Pero kung naa ka sa ubos daan, walay rason nga mahiubos ka, nanaman kas ubos. Kuha ninyo ang punto. Mao na igsuon nga everyday mag-anad ta. Atong exercise ang atong kaugalingon nga magpaubos ta igsuon, no? Sa tanan nga mga hagit, biklon ta, pakaulawan ta, igsoon, paubos lang ta. Kaya nga naman, diha sa pagpaubos, diha taluwason sa Ginoo. Diha sa pagpaubos, igsoon, atong gi-attract ang pabor sa Ginoo. Diha sa pagpaubos na ay promotion. Diha sa pagpaubos, igsoon, na ay milagro, na ay panalangin. Diha sa pagpaubos, igsoon, diha ta ipaangat sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon nga atong kinabuhion pagpaubos kay si Jesus igsoon is humility is His very nature, no? Si Lord igsoon mausad niya yang kinabuhi, hari sa mga hari,
pero nagpaubos siya, no? Unya murag sama siya sa usa ka ulipon. Gipili niyang pagpaubos din mao to nga gipataas siya karon igsoon. Gibanhaw siya, mataas siya, kabalo na mo ana. Kita sad nga mga followers ni Jesus kinahanglan nga maglakaw ta nga mapainobsanon igsoon. Kay nga naman naa diha ang panalangin sa pagkamapainobsanon. Apan ang kalaglagan, no? Ang let's say kana bitawng disappointment naa sa pagkamapaytason. Ayaw mo ka kuanigson kasina, no? Ayaw mo ka ingon Lord, kinsa man ni sila Lord God kaning mga hambugiro nga mga silingan mo Ginoo kaning mga tawhana kay bawo ka Ginoo nga mapaytason. Pero nganong niangat man ni karon ra na igsoon, but it's biblical ang mapaytason ipaubos sa Ginoo. Amen. So, usa sa pagdasig nato nining kagabhion igsoon, gipainumduman ta nga ang sikreto di ay para na solusyon atong problema, para tagbuon sa Ginoo atong panginahanglan, para bantayan ta sa Ginoo, para panalipdan dipinsahan ta sa Ginoo. Kinahanglan pabilin ta, padayon ta, magkinabuhi ta nga mapainobsanon. Matag adlaw sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na isuot nato ni siya nga kinaiya pagka mapainobsanon igsoon. Kay diha sa pagka mapainobsanon akong balikon simple ra kay ni. Ako maguning na sinati igsoon. Luwason niya ang mga mapaobsanon. No? Atong gi posisyon diha sa pagpaubos igsoon kanunay. Atong gi posisyon ang atong kagalingon para luwason sa Ginoo. No? Ug akong balikon, luwason it means sa panahon sa kawaladon, tagbuon niya itong panginahanglan. Sa panahon ni igsoon nga nanginahanglan ta o financial na ay provision dayon. Sa panahon nga wala na kay padulngan, ang Ginoo naa dayon. Sa panahon igsoon nga nasakitan kay comfort ka ni Lord. Sa panahon nga naa kay balatian ayuhon ka sa Ginoo. Mao na pasabot anang luwason taniya. Sa panahon nga naata sa krisis, son mahal kayo ang palitunon, tagaan ta sa Ginoo, tagbuon sa Ginoo tong panginahanglan nga makapalit ta. Maunay but pasabot sa luwason. Ang word nga luwason, complete package na apil na ng maayong panglawas na to, apil na ng taas nga kinabuhi, apil na ng atong hayag nga ugma ipahiluna sa Ginoo. Kana kung maglakaw ta nga mapainobsanon kanunay igsoon. Bahalag biklon ta, paubos lang ta. Amen. Ako ning balik-balik sun paubos ta. Di ta musukol kay kung musukol pud ta. Di na ta luwason sa Ginoo. Unya kay ato namang gikuag part si Lord. Pero kung gusto ta makasinati nga unsaon nato or makawitness nga unsaon ta pagluwas sa Ginoo against our enemies, against our persecutor, mga manlulutos, then magpaubos ta. And then natong makita kung unsaon sa Ginoo ta pagluwas gikan sa mga taong nagpakaulaw nato. Ipakita sa Ginoo nga unsaon ta pagpromote niya sa mga tao nga nagbagdok nato, nagbira nato paubos. Basta lang magpaubos ta. Apan ang kadtong mga taong mapahitason way laing padulngan usara gyud ubos. Simple ra. Way laing padulngan ang taong mapahitason usara ipaubos ra. Amen. Mabitan nilang giingon nga unsa kahabog ang imuhang naabot igsoon. Nya mudako imong ulo. Ingana pud kakusog ang imong bagsak. Pak! Sakit kayo. Kay habog ni ko kayo. Nganong gibagsak man ka? Kay ning dako ang ulo. Mao na akong ipahinumdum niya igsoon sa panahon nga ipaangat mo sa Ginoo kay nagpaubos man mo. Magpaubos man kita. Di mo na kalikayan ipromote sa Ginoo. Bisag timani igsoon. Mao ni atong hinumduman. Bisag kapila ta ma-promote. Praise God kung padatuon mo sa Ginoo in Jesus name. Ug ngayon dayta. Amen. No, si Lord may mo tugot ana. Ipaangat ta sa Ginoo, i-prosper ta ni Lord ang atong negosyo, palambuon, trabahante patakaron karon tag-iya na tag mga kumpanya, tag-iya na tag mga dagkong negosyo igsoon. Bisag unsa kahabog ug unsa nga posisyon ang itugot sa Ginoo nato. Bisag kapila ta i-promote sa Ginoo igsoon nga kung ikabilin ikadasig mao ni ayaw padak-a inyong ulo kung dili padak-a ang imong kasing-kasing. Padak-a imong kasing-kasing di na pasabot nga heart enlargement ha.
Meaning, magkadako ang nimong gugma. Maglakaw ka nga sa gugma. Maglakaw ka nga mapainubsanon. Kamao ka mo tabang sa ginanginahanglan or basta imong ilhon kanunay nga walay ato. Wala tay angay nga kapasigarbo. Ay ang kayang tanan nga naa nato. Everything we have comes from the Lord. Igo rata niya gipiyalan. Kung maghinambog ta, posible tang bawian o ibalik ta sa uno. Kaya kung naning gibalik-balik, walay laing padulngan ang mapaytason, ubos. Amen? Walay laing padulngan ang mapaytason, ubos. Apan ang katong mapainubsanon, walay laing padulngan, taas. Ubos naman daw saon, pag ubos na, ubos naman ta. No? In other words, ang atong tiil, ning tugpa naman sa yuta. Ang atong kubkubon pa, walay laing padulngan. We have no choice kung dili ipataas tas Ginoo. Apan ang kadtong mga garbuso, ning dako ang ulo, kay nadato na. Kay nakapasar og board exam, kay nangahimo ng profesional, kay mga kuyaw na, kay mga tawhana, way laing padulngan, ubos. Ibagsak sila. Because it's biblical, ang magpataas, ipaubos. Apan ang kadtong magpaubos, luwason sa Ginoo, ipataas pagyud. Wow! Amen? So asa man ta ng duha. Duha ra ni siya ka-attitude atong isgutan karon igsoon. Mubo ra kayo. Pagka mapainubsanon, or pagka mapahitason, pilion nato igsoon. Ang pagka mapainubsanon maoy maghatod nato sa hayag nga kaugmaon. May maghatod nato sa atong promised land. Apan ang pagka mapahitason maghatod nato sa kinabuhi nga miserable. Maghatod nato sa kalaglagan, maghatod nato sa depresyon, maghatod nato sa disappointment. Pastor, nganong na-appeal man ang depresyon? Ma-depress jud ka kay taas na ko kakayo. Ibagdo kag kalit no? No, di ka kadawat. Mao na igsuon, kung gusto ta nga ang pabor sa Ginoo naa nato kanunay, kung gusto ta nga ang milagro sa Ginoo, kung gusto ta nga ang iyang goodness and mercy will always follow after us, then every day we must walk with humility, no? We must humble ourselves before God all the days of our lives. No? Tanang panahon magpaubos ta. Kaysa panahon nga magpaubos ta, atong giposisyon ang atong kaugalingon aron luwason sa Ginoo. Atong giposisyon atong utang aron sulbaron sa Ginoo. Impaso na sa Ginoo igsoon. Mangita siya paagib siya, ikaw naglibog na ka, unsaon man ako ni, pero paglakaw lang mapainubsanon ang Ginoo, He will make a way. Di ba God will make a way? When there seems to be no way, maglibog na ka, nahurot na imong paagi, pero makita sa Ginoo, kaning akong anak mapainubsanon kay ni. Sige, luwason ti ka ng utang nimo, kanang card nimo diha, kanang araw-araw, luwason ti ka, kaya akong nakita nga deserving ka, tungod kay mapainubsanon ka, bisang gibikil ka, di ka mo sukol, bisang gipakaulawan ka, di ka mo balos, sige ra jud kagampo, sige ra kag hilak, sige ra kag sumbong nako, kaluoy sa akong anak, di ba? Pero tungod kay nakitaan ti ka nga nagpaubos ka, imo kung gihagit nga luwason ti ka, di ba? It's biblical. Luwason sa Ginoo ang mga mapainubsanon. Apan again, ang mapaytason usaray padulngan. Ihagbong sa Ginoo. Usa ka gamayng pagpahinumdom nato igsoon. Kani siya nga mensahe igsoon, simple ra kayo. Pero kung ato ning tumanon, ihatod ta niini sa hayag nga ugma. Ihatod ta niini sa kinabuhi igsoon nga puno sa kalinaw ug kalipay. Labaw sa tanan, ihatod ta niini ngadto sa atong promised land. To all of the viewers right now, unsa man yung promised land? Pastor, what is promised land? Promised land, katong imong pinakagipangandoy. Imong damgo igsoon sa imong pamilya. Unsa may imuhang ambisyon igsoon. Promised land nimo. Ang pagka mapainubsanon, Yahweh, key para muhatod nimo didto. Amen? Kaysa dihang the more ta magpaubos, the more nato giposisyon ang atong kaugalingon aron luwason sa Ginoo. Kinsa may ganahan luwason diha. Then, bisag sakit na kayo, paubos ta. Paubos ta igsoon. Amen? Duhara man natong pilihan, paubos, patas paubos ta. And then again, if ever kamo diha magpaubos ta, once magpaubos ta, ipaangat man kita sa Ginoo. Bisag timan ayaw jud ning kalimtig son, bisag kapila ta ipaangat, ipataas, padatuon patas Ginoo igsoon unsa man diha. Paubos lang gyapon ta kanunay.
knowing that everything we have, tanan nga naa nato, gikan sa Ginoo, wala tayong ngayong ipanghambog. Yes, bright ta, yes, naningkamot ta, yes, eksperyensyado ta, pero ang nagtugot ana nga muuswag ka ang Ginoo. Maunang, sa atong mga kalampusan, taliwala sa atong promotion, pabilin ta nga magpaubos. Ang atong ulo, dili mo dako, atong tiil, kanunay, nagtunob sa yuta. It means nga, we remain humble. Bisan ning angat ta. Then makitaan sa Ginoo nga, kani akong anak, grabe. Sino akong nakitaan nga ni uswag na, di man gyapon maginambog. Sige, piyalan pag yung kanako, kay suwayan ta. Piyalan ta, kaya ako na ning balik-balik. Kung kapiyalan ka, sanaan mo karon. Piyalan pag yung kagdako-dako sa Ginoo. Kung makitaan ka sa Ginoo nga kapiyalan ka sa dako, lain na po nga mas dako-dako, iangat-angat, i-level up, igsoon. From glory to glory, ang blessing, ang favor ni Lord, iyang ibubo nimo as long as we are deserving and we are good steward of His blessing. As long as we are faithful and as long as we are humble. Amen? Magpaubos ta. Sekreto na para pauswagon ta o gipataas ta sa Ginoo. Amen? Si David giingnan sa Ginoo nga a man after God's own heart. Yes, humility gyapon na sa igsoon. Salamat pastor, nagpahipi day ka diha. Tanawa si David, bata ra. Di ba? Thank you pastor. Pero gihimong hari kay ang kasing-kasing lagi. Mao na mga benepisyo sa mga mapainobsanon, naay promotion. Sa tanan mga police officers nga nagtanaw diha, no. I-promote ra mo sa Ginoo mga sir. Paubos lang. No, ayaw nang sige pasipsip mo sa Ginoo. Why? Because according to King David as well, promotion comes from the Lord. Mugamit lang si Lord og mga tao. Pero ang tinuod, siya may nagpaluyo sa kauswagan, kalambuan, pagpaangat o pagpromote sa atong kinabuhi. O unsa ang atong buhaton, paubos ra. Paubos, bisag sakit na kayo. Kasuway na magmangurog kay igsoon, ay gihagit ko. Pero gipili gyud imong di mo sukol. Matod pa sa kuang nakoy usa ka disciple rigsoon nga di basta-basta. Glory to God lang. Gikan sa disig prisuhan nya. Ingon siya nako nga, brad. Grabe. Ay mga mong bikil-bikil nila daga na siya. Ako sa ingan, brad, kabantay ka, brad, nga mura naman taanig. Unsa naman taanig? Itong kinabuhi nga nanatas Ginoo dinam ta manukol. Kay baw kag unsay gito bang tinuod yun na, brad, labaw pa tas bayot ani. Ni ana siya. Pirti na kitang talawana ni, pero sagdi lang, brad. At least nagpaubos ta. O kabalo ba mong igsoon o kinsa ng tawana? Usa na sa akong disciples karon nga gikag prison, ingon siya, ang mga tao igsoon nahimo na siyang panalangin ron. Kay wa man siya musukol, nagpaubos, gipili niyang pagpaubos igsoon. Ingana sa ta. Kung gusto ta nga ipromote ta ni Lord, tabangan ta sa Ginoo igsoon, tagbuo niya tanang panginahanglan, taliwala sa dagang pagsulay, luwason ta sa Ginoo, bantayan ta sa Ginoo, dipinsahan ta sa Ginoo igsoon. Magpaubos ta. Diha sa pagpaubos na breakthrough ni Lord. Ug akong balikon, ang magpataas usaray padulngan, ibagsak, ihagbong sa Ginoo igsoon. Di moangay ang Ginoo og mga hambugiro. Sama sa naitabo ni Lucifer. Sila nakita sa Dios igsoon nga si Lucifer igsoon nagplano na nga mulabaw niya. Wa na sila iduduha. Kauban sa 1/3 nga mga angel sa kalangitan gihagbong sila. Kay ngano man dili moangay ang Ginoo og hambugiro. Way laing padulngan ang taong mapaytas-on. Ibagsak na. Ibagsak, ibagsak, ibagsak. Maunang para dili ta maparehang Lucifer, ibagsak, magpaubos ta. Kaya magpaubos, way laing padulngan, ipataas. No? Murag siso daw, ana. Okay? Paubos ka, pataas po ng pikas. No, ana na igsoon. Ang magpaubos, way laing padulngan, ipataas ta. Aside nga luwason ta sa Ginoo. Aside that we attract God's favor because of humility, ipromote ta. Ug ang magpataas, wa po'y laing padulngan, ipaubos, ibagsak. Amen? Nasabdan ba nato igsoon? So to all of the viewers right now, wala ko kailan nyo igsoon, but maybe ang uban ninyo diya gihagit mo, yung pagbati, bagidistingan mo, kung magpaubos bagid mo. Igsoon, ako may kadasig ninyo, paubos lang. Bisag sala nimo mas maayo gali o bisag dili salaan mo pangayog pasaylo. Ako kadaghan ko gingana. No? Paubos kay that's a sign of humility.
kung imo nang buhaton. Kaya saya man gud igsoon ang tao gud namo ingoy garbo tadi kali even me mo admit ko natay garbo. Pero lagi kay Kristohanon man ta napud tay self-control. No? Nay mga panahon nga nindot na kayo kay di tinuod ilang gisulti. Nay mga panahon igsoon nga lami ni kay sukol kay na kay kasukol. Pero mas pili ang pagpaubos. Kung gusto ka nga i-promote ka, panalanginan ka sa Ginoo, mas pili ang pagpaubos igsoon. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this evening about humility and about pride. Lord God, pride. So, imo ming gipa hinumduman karon Ginoo, imo ming gipadungog ug mensahe nimo may tungod sa duha ka karakter ang pride o humility, Ginoo. Lord, salamat nga imo ming gidasi gitudluan Ginoo nining kagabihon. Unsaon para luwason minimo? Unsaon Ginoo aron imo ming panalanginan? Unsaon aron imo ming milagruhan? Unsaon aron imo ming ipromote usa ra gyud Ginoo? Magpaubos lang mi kanunay. Bisan sa panahon nga sakit na kaayo Ginoo nga dili na namo halos makaya, gitugo minimo, gitawag minimo aron magpaubos, Lord God. So Lord, tabangi mi. If ever there's anyone right now who are watching this time, nga nag-struggle yun siya, nga ang iyang garbo, ginugalisod yun siya, Ginoo. Lord, tabangi siya nga magpaubos siya, Ginoo. Kay diha sa pagpaubos, naa diha ang milagro gikan kanimo. Diha sa pagpaubos na ang promotion. Diha sa pagpaubos, amo kang tagaag opportunity, Ginoo, nga muluwas ka namo, Ginoo. Ayaw gitugot, Ginoo, nga mapalabi na mo ang garbo, Ginoo. And to all of the viewers this time nga naay mga dagkong butang nga imong gipiyal, Ginoo. Gipromote nimo, gipaasinso, gipauswag, gipalambo ang negosyo. Lord, I pray, yes, financially stable. Lord, I pray nga ila jung hinumduman kanunay nga walay ila. Lord, tabangi sila nga dili sila malipat sa blessing. Usahay, Ginoo, samta nga di kalikayan nga sa dihang malipat mi sa panalangin, ning dako na daya mong ulo, ni garbo na daya mi. So Lord, tabangi mi nga bisan unsa ang among maabtan, Ginoo, bisan unsa kahabog mi ibutang nimo, di gyud mi maghinambog tungod kay walay amo in the first place. Ikaw ang tag-iya sa tanan, Ginoo. Ug dili mi gusto, Ginoo, ihagbong nimo kay walaing padulngan ang mapahitason. Ihagbong ra gyud apan ang mapainubsanon walaing padulngan ipataas nimo. I-promote nimo, luwason nimo, panalanginan nimo, paboran nimo, milagruhan nimo, Ginoo. So Lord, thank you again. Thank you for your word this evening. Holy Spirit, salamat kaayo. Sa mensahe nimo, Lord, I pray nga mao ni hinungdan kani nga pulong among nadungog karon nga maglakaw gid mi kanunay, Ginoo, nga magpaubos sa among kagalingon, Ginoo. Knowing that the moment we humble ourselves before you, we position ourselves, Lord God, nga i-bless nimo. We position ourselves, Lord God, nga imong bubuan sa imong pabor, milagro, grasya, panalangin. Salamat, Lord God. Again, Lord God, i-bless ang tanan nga viewers karon. Tabangi mi nga ikinabuhi namo ang pagka mapainobsanon uban sa imong grasya og tabang. Because I do believe, Lord God, sometimes it's really hard to humble ourselves. Labi na usahay kanang wala mi sayop, wala mi sala, gipakasala mi. But Lord, uban sa imong grasya ug tabang ug uban sa bunga sa Espiritu Santo nga mao ang self-control, makahimo mi sa pagpaubos, Ginoo. Mas pilion namo ang magpaubos. Kay kung among pilion ang pagpaubos, it means gipili namo ang milagro nimo. It means nga gipili namo ang hayag nga kaugmaon nga imong giandam para matuman sa among kinabuhi. Again, thank you so much for your word, Lord God. I pray nga mubunga kini sa among kinabuhi, Ginoo. In Jesus' mighty name. And this time, Lord God, again, I continue to pray to all of the viewers right now who are watching. Ug sa uban nga mag-replay ani, Ginoo. Lord, as always, I pray for them. Tanan nga nagtanaw karon, Ginoo, I believe and I know nasayod ka sa ilang kasing-kasing. Because you are an all-knowing God. Walay matago nimo, walay malilong nimo, Ginoo. So this time, Lord God, I pray for them. I pray for all of the viewers right now who are watching this time. Lord, ako nagahangyo kanimo. Ingon nga imong ubos nga halagad, Ginoo, nagampo, nagahangyo kanimo nining kagabihon. Ginoo, unsa man ang ilahang gikinahanglan karon,
Unsa man ang ilang pinaka-need this time. Pinaka-need nga miracle this time, Ginoo. Milagro bas kabag-uhan? Milagro bas kayuhan sa balatian, physical and emotional? Milagro ba sa financial? Milagro ba sa pag-asinso, kauswagan sa negosyo? Milagro ba sa kaluwasan, kagawasan sa makadaot nga bisyo? Or any miracle, Lord God, nga ilahanggi, tinguha karon Lord God, nasayod ko nga nakakita ka. Lord, I pray, gihangyo ko ikaw, Ginoo, nga imo nang i-grant, Ginoo, in Jesus' name. Imong tagbuo nilang panginahanglan, Ginoo. Imong i-provide ilang needs, Ginoo, sigon sa tinguha sa ilang kasing-kasing, Ginoo, ihatag nimo, Lord God, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Lord God, we stand in your word in Jeremiah 33:3, nagaingon ka, call unto me and I will answer thee, and I will show you great and mighty things nga wala pa namo na sinati. So Lord God, among gibarugan imong saad, nga sa diyang amo kang tawgon, mutubag ka, ug dili lang basta-basta nga mutubag, magpakita ka kay bulungang butang, milagro. Diri ka namo, Lord God. Again, sigon sa gipangandoy sa imong mga pinanggang anak, Ginoo. We know that you're our loving Father, Lord God. You knows our needs, and we know, Lord God, that you are always present, Lord God, in times of trouble. So Lord, again, base sa tinguha sa mong kasing-kasing, Ginoo, by faith, ihatag, Lord God, in Jesus' name. We claim it in Jesus' name. So Lord, thank you so much. Among giangkon daan, o among gipasalamatan ang kadaugan, kayuhan, kaluwasan, kagawasan, panalangin, milagro, ngayong ipasinati na mo. Himo alamang ming takos, Ginoo. Himo aming angayan, Ginoo. Aron, mahimo ming kapiyalan, Ginoo. Father God, mao kini among pag-ampo. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Hallelujah. $233 viewers. Okay. So that's all for tonight, brothers and sisters in Christ. Thank you for being with me. Ug salamat sa presence ni Lord, and see you again next time tomorrow. Ug this time akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Walay ako, no, si Lord akong gipataas igsoon. And anyway, sa wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live na to. And thank you kayo mga subscribers ani nga page, viewers, tanan mga new followers, welcome kayo mo. And I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, no, para mablessed sila. And don't forget to share our live and to type at followers at highlights at everyone. Thank you kayo, no, mga subscribers, salamat kayo. Unya akong anak mo tanaon sa manak. Ampo, amping abante. Hay may say ampo amping abante. Unsay kasulti nimo nak? Ampo, amping abante. To God be all the glory. God bless. Napagali ko isulti nila. So good night everyone, and I pray nga I declare sa atong pagpangatulog karon igsoon ubanan ta sa presensya sa Ginoo. Ang protection ni Lord mag-uban nato, and sa uban mga OFW, I believe nga dili ron ang uban diha dili ron gabi no, adlawan ron. So I pray nga all the works of your hands, inyong mga lakang i-bless ni Lord. Dili matapos rong adlaw nga dili mo panalanginan sa Ginoo, in Jesus name. Pastor NG, sakto ba ni? Kalo Daguplo, God bless Pastor, salamat kay Ria. Sister Joanne of Cagayan, Brother Lord James Talingting, one of our subscriber, thank you so much for watching. No, tanan, ang Diyos magapanalangin ka nato. See you again next time. See you tomorrow, igsoon. Dili lang kumusaad kung unsang orasa, basta na makitaan ra ko ninyo dire igsoon. Amen. So abante ta ampo amping abante igsoon, abante padayon ta para sa kamayaan sa Ginoo. Again, good night everyone. Keep safe. To God be all the glory.